Hi guys, ha? Hi guys, paingon dahil sa kuan guys sa Colombia. Kay manabo ni. Ano ni guys, ito manager ko. Colombia. Saka na. Sakay mga pasahero. Ako'y. Pagdalang ko na ba? Aircon. Service. Mira, itu benar ba? Aman ba? Nara na tiyo. Si Mama Rosa, isa kayo pa si Mama Rosa. I-open? Na. Ana. Ano, patangan na kayo ba mo? Ano rin? Baon na, unsala ko na, maligil ako na butsi. Nanis lang biya guys. Tabo mo kayo rin. Karga na ako kasi. Let's Mama Rosa. Pila ka tre? Tulog ko pala na sugdaan kaya. Ay, pag-ima mo, namin mo na. Nagpugo. Sa tura tulog kayo. Ay, uwi na ka ng yelo. Ay, ila man imong kaning-kaning nga bar. Ila man ina. Martagis. Unsa man? Dag. Oh, di kay ka. Pero mga Una ni tanong. Ayo ang bako. Na, manahugad man ni kay gapon. Ako naman mo sugod mo. Wala ko dito. Sila wibit na na. Shit. 70 kay. Ay mo sa nakiratin. Sa ni nakiratin ni. Kiratin ya pala sa ma'am. Wala tong bayaran kay bay. Bay lo kira. Pila na siya? 50. Ilan ni tanan? Jenis lang. Jenis lang? Diyan nilakatan? Lakatan. Pila kilo? Kanay na nang nagkulor ilang nakatan. Alit na. Ha? Sila lang tuloy na. Sining kanor. Yan nasa sa ukay-ukay yan guys. Santa Mercy guys. You may go. Si Mother, ako na ako'y napili. Ang halan o ako ah. Mas mamarosal ko guys. Turuan niya ay may kamarang ready na hindi na lang ibang batang diyo.
Hi guys. Nakauli na migikan sa Lumbia. Nangukay mi dito guys. Dilibre mi ni mamarusag pangukay oh. Tagagi kang Mimi guys oh. Kang Mimi. Kang Mimi pagyud na. Kang Mimi guys. Napagyud. Daghang kayong salamat ma sa among mga okay dogang labon mo. Na ako jacket guys para ni kang doy-doy. Kaya ilog sila sa jacket. Ang doy-doy ni kang Alan din yung isa. Mamaning tagkuan man no. Tag 25 gini siya. Daw kang riluna po dayon. Nara ako short. Nara akong short. Kani ka doy-doy na short. Ito na pa. Ako pa ni short. Mga yabi naman mo. Pada ni guys. Dagan pa kay guys. Kani kang riluna po me. Ako na, dili ni kaning gabay. Jacket ka pa ni siya. Tsara siya mo. Kang riluna na. Daw kang Alan po sapatos. Sada ni Tinay ko ano ba? Oh, naikalo. Tayo. Kang Alan po na sapatos guys. Ulan ba? Gani. Kung eskwela siya kay kabasa. Sada na ako. Napak ng Alan po na sapatos guys. Hindi mo na wala na puli-pulihan. Gani. Daw na pa'y chinelas. Agoy. Amanday kanina. Ako ni chinelas. So, bas mama nagpabuto man ay baki di ma. Tagay salamat ma sa libreng okay. Pero, Dagan kayo mong okay guys. Dagan kayo midala. Magbagod gid binani og dala. Tingin mi pasakyo na ni sa bus. Isa rin ni tagiyan ang katong sulog-lutong pagkuan. Kuan ko no labhan pa. Dagan kay mig okay. Brato ra kay diri guys kay Kaya tag to gibutang tunay lamis sa lamisa. kuan 350. lansa siguro. Tag 350 niya kanin jacket kay tag 25 niya sada kayo. May magod na ito sa. Sulod naman ang hinang. Oo, kung hinangir siya man no. Hinangin, hindi 15 na ba? Ako nagkuan sa puti. May kapuyang kog labas si nana tek kay ag sulubon nila ni ibong pagbalibag na Naman na. kay wasing din mo. Kani sila basta ila jacket, iya gina dili na kay kasuko na sila agsuot-suot sa Sa ibong ag sulob ram sa way. agsuot-suot sa kuan dili Kuan kuan. kaulita si luy-luy. Kaya dito jacket tong mga itong nga ilang ipangkuan. Kay si Doy lang pag suoton niya jacket na kasuko na dayon. Si Riluna suoton niya jacket kasuko na dayon mo nang nagsahan sila. Guys, maing hapon guys. Adto na pud mi guys ano more. Tayo guys. Ang balay ra. Pero limpyo man atong soft guys. Naama wala. Anto ba gidi ba? Wala pa. Grabe kainit. Dire. Ang init guys. Ano nagawas? Panyod to na dito ka. Bye. Sirado na palang tindahan ni Mama Rosa kay mga lakaw ng pagni. Basta mga lakaw ni ba't naman ko padang sirado na sa tindahan. Ay, saan pag-i-steady po na yung kuan. So, kuan lang yung nalupan. Sunscreen giko kay dili mahimo kay perti kainit. Kung maglalapit na lang sa'yo kayo. Sakit ka na. Daon sa nanikikan dire. Wala oy magsuroy-suroy rami oy. Pabugnaw rami sa guys sa North Town guys. Oh, ina lang nga, ugma naman ko. Guys, nagkawas na sa jeep. One is ang isang personal collection. Kaya makuha siguro na si Mami Rosa sa yung stock.
Harot sa tarin sa personal collection, guys. Gawas nami, guys. Ito nami, guys, sa ano. Balik pag isano. Ang hirap magtabok, guys. Ang hirap magtabok. Maraming, ano. Guys, nanapod din sa gaysan, no? So, ito sa inyo, guys. Ano sa paingon? Sunod po ko. Mga senior. Parang mga senior, guys, nag-restroom. Mr. DIY. Sakay na sad mi, guys, sa hagdanan nga glarga. Sige, mother. Ano, mother? Glarga naman ang hagdanan, mother. Ay, mga followers din hito, guys. Namin sa guys, department store. Mabudol na sad mo diya, mabudol. Ikaw may pabugnaw din sa taas, guys. Pahangin-hangin. Tanaw-tanaw sa mata. Vitamin sa mata. Parang na ba? Nanami sa fourth floor, guys. Fourth floor na ni, fourth floor. Habog na kay siya. As in, habog. Muna yung pinakadako nga, guys, ano, din sa Cagayan de Oro, uptown. Uy, agoy. Dito na tamo ako. Asa rapit? Wala na din. Dito na din. Baklay na dayon? Kaya di mama, kay makasugo ka, wag ito ibayad. Basig, magpamit ka din sa gisano. Alam sa fourth floor, guys. Ay, fourth ba? Pwede ka na.
Urok na to, wala na tayo crispy fry dito ba? Urok ba? Nakamurag dua. Manamig pamalit guys. Taxi. Lima mo? Sige guys. Gaisano uptown. Nami sa Gaisano uptown. Mag-taxi mi guys, mag-taxi. Naka-front set siya. Guys, nag-front set siya. Agay.
Yan kayo guys. Pauli na mi guys. Lubat yung cellphone ako guys. Yan guys siya. Na sila sa unahan, ako lang nasa ulahi luwag kayo ko. Pwede ka magkatulog niya. Pwede ka maghiga niya. Tulog di din ka na mo pukaon. Ayos. Ate bukat na. Ang inaubot ni boss. Dapat kayo na Uno bon. Sabihin na ang gihalit tindahan na. Oh, Tindahan man eh. Ay, kang using na. Hoy, dira mo. Bye. Ay. Ayan niya kaya pang tindahan, guys. Sabi na sila. Pagawa sa hero. Ginar ka? Ha? Ginar ka? Oo. Saan musik yan? Jeep. Wala naman ang klase. Wala naman. Saan mandar ka? Dito rato. Ah. Abi na ko ako. Abi ako kubang ka driver. Abi na ko kubang ka driver. Ito ho, Amerikano ko niya. Ala, Amerikano. Uy, dito ka Amerikano niya. Naganirakan guys. Ito taon niya. Duding ta. Ato ko na siya tindayo niya, guys. Kaya naligan Amerikano. Nakahalin pa ba kami? Uy, nanggawas na. Na. Unya na ito na mo ipang-arrange, guys. Kaya pangihi sa amin. Ang pangihi. Ang uban, agkuan. Sira kay mo sulod. Sira ma. Ikaw nang ikuan ba? Kaya iro, abting na yun. Ay, okay, wala pa man ito na display ang bulad ba? Ito mga pinalit kanina sa lumbia, wala pa na display. Wala rin. Lagi, tabangan tara na karong display.